Sa subling pagbutang balik ang Police Brigadier General Leon Victor Rosete, isip direktor sa Police Regional Office 11, nagpabili ng iyang mando sa kapulisan sa Davao Region. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero Tuazon, ang spokesperson sa Davao City Police. Sa kasamtangan, walay gidugang nga kamanduan si Rosete. Umagpadayon ang paglusad og mga simulation exercise kon CIMEX, police visibility, ang 3 to 5 minutes nga response time ug ang anti-criminality campaign. Mao lang gihapon sir no, ang 90% sa total strength sa tuang station dapat naa sa gawas and 10% ana is naa sa sulod. Kay gusto man gud niya sir nga ang number personnel 90% is makikita sa kadalanan and gusto niya ma-feel sa publiko nga naay kapulisan nato nga matap anytime diha sa mga publikong lugar just in case nga naay mga panghitabo. Nagtuang DCPO nga tiunay ang serbisyo sa katawhan ang tinguha sa pag-install og balik kang Rosete sa Piero 11. Taliwala sa mananggawas nga intriga nga dunay misyon si Rosete sa iyang pagbalik sa katungdanan sa Davao Region. Giklaro sa Davao City Police nga wala kini halong politika. And ipadayon tong 3 to 5 minutes response time mo anang naatay mga simulation exercises nga pagabuhaton anytime sir no. And usahay gani si ang ato ang city director ang mangunay og hatag og kanang mga scenarios nga ato ang ikandakan og kanang simulation exercise. And sa instruction pod isa sa pinaka-importante nga instruction sa ato ang regional director, kailangan ang mga station commanders, especially nga ato ang city director, kailangan makita sa gawas. Dili siya gusto makita ang ato ang station commanders ug ang city director, provincial director nga naa lang sa sulod sa opisina. Gipasalig sa DCPO nga suportado nila ang programa sa Piero 11 ubos sa pagdumala ni Rosete. Nobyembre 14 ning tuiga, dihang gipulihan ni Rosete si Police Brigadier General Joseph Arguelles pagka-regional director. Dulan 5 ka bulan sab nga nagsilbi si Arguelles isip acting director sa Piero 11. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.